matinabangon, malagaron ug matinud-anon. Mercy Lamorin Corporal ato nang nailhan sa kamaayo, kabutan ug pagkamanggihatagon sa tanan. Mercy Lamorin Corporal ang tingog sa mga kababayenan ug kadmo sa atong katilingban. Daghanay nahimo, mas daghan pa'y mahimo. Si Mercy Corporal nga atong konsehal. Mercy Corporal, aktibo siya sa mga nagkadaiyang kalihukan. Mercy Corporal, maabi-abihon siya, dali ra maduulan. Mercy Corporal, Mercy Lamorin Corporal. Okay! Ang babaeng may prinsipyo baruganan. Mercy Lamorin Corporal, maasahan siya atong duyugan, kay intelihente. Mercy Lamorin Corporal, servisyo niya sigurado, tingog sa katawan gayo'y pasidunggan. Maalagaron siya ug matinabangon. Mercy Lamorin Corporal forever, nga magmahal sa katilingban. Atong duyugan, Mercy Corporal, atong buligan, Mercy Corporal, atong ubanan, Mercy Corporal. Siya matinud-anon sa pagpanerbisyo. Mercy Lamorin Corporal.